Pag-ampo para makatrabaho. Minahal nga Dios, ania ako karon puno sa paglaom. Nangita ako karon og bag-ong trabaho ug gitugyan ko kini sa imong mga kamot. Giyahi ako niini nga pagpangita. Itudlo sa ako ang mga saktong oportunidad. Hatagi ako og kaalam sa pagdesisyon ug kalinaw aron makita ang imong plano sa akong kinabuhi. Palig-una ang akong pagtuo ug pun-i ang akong kusog. Tabangi ako nga magpabiling mapailubnon ug malaumon. Kuhaa ang akong mga kabalaka ug ilisi kini sa lawom nga kalinaw. Hinaot nga makakita ko og trabaho nga dili lamang makasuporta sa ako ug sa akong pamilya apan makahatag usab og kahigayunan nga magamit ang akong mga gasa aron makaalagad sa uban ug makahatag og himaya kanimo. Nagsalig ako sa imong plano. Nagtuo ako nga naay usa ka haom ug makahuluganon nga trabaho nga naghulat kanako. Gitugyan ko kining tanan kanimo, masaligon nga imo akong giyahan sa lugar nga angay nakong mahimutangan. Amen.